So ano ang sayop na claim? Una, kami ang tag-iya sa Biblia. Sayop kana nga claim. Ang Biblia pulong sa Dios, busa ang Dios ang tag-iya niini. Ikaduha, una ang simbahan kaysa Biblia. Sayop na nga claim. Kay ang Biblia pulong sa Dios ug naa na siya sa wala pa ang tanan. Dili sayop nga moingon ang mga Katoliko, ilabi na ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, nga ang tag-iya sa Biblia ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ingano man, tungod kay ang Simbahang Katolika gitukod sa Ginoong Kristo, lawas sa atuong Ginoong Kristo. So therefore, kining maong mga balaang mga butang, especially kining libro nga gideklara sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga gisinulat nga pulong sa Dios, iya gid na. Dili gid na pwedeng manag-iya ang mga sulpot ng mga Protestante ana. Magpabilin ang kamatuoran nga ang Santa Escritura, ang Santa Biblia, ang tag-iya ni ana ang Simbahang Katolika. Number 2, kanang moingon siya nga moingon nga atong mga higala nga mga dili Katoliko, ang Dios may tag-iya ni anang maong gitawag pulong sa Dios. Remember nga ang Ginoong Dios kabubut-on niya nga iyang ihatag ang iyang otoridad sa pag-administer o sa pag-preserve sa iyahang gitawag og mga pulong. Ang author, yes, ang Dios. Pero ang ato ang gistoryahan din ni ang libro mismo ang gisulatan sa pulong sa Dios. Dili pwede, wala pud na sa balaang kasulatan na ang balaang kasulatan nagparasyo ang langit padung kalibutan, libro na nga nakit-an sa mga migo nato nga mga dili Katoliko. Naay proseso nga nahitabo before migawas ang gitawag og Biblia. Og ang responsable nga nagpagawas o ang responsable nga naghimo ni ining maong gitawag og Biblia nga mamahimong Biblia ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga gitukod ni Kristong Iglesia. So buti pasabot kini nga atong mga higala nga mga dili Katoliko, daw lips ni sila, mga dawat limpyo. Kung way Katoliko, wa ni Biblia ang bitbit. So malapan niya, naa na daw ang Biblia before daw ang tawag ining simbahan. Bago lang gani niya gipamulong nga sa panahon ni Ginoong Kristo wala pa Bagong Testamento. So buti pasabot, wala pa gitawag nga Biblia kay ang Bible composed of Old and New Testament. So buti pasabot kung naay usa din nga kulang nga wala mahiapil ni anang maong gitawag og libro nga gitawag og Biblia, dili na matawag nga Biblia. Kabahin sa Biblia pwede. Pero kung maingon ka nga tawag ining wala pang simbahan na ana ang balaang kasulatan ang Biblia nga giila sa mga Katoliko nga gitawag balaang kasulatan, usa ka na kapag panamastamas, pagbugal-bugal o pag-insulto sa gitawag og kasaysayan. Ngano man, kay kung walang Simbahang Katolika, wa may Biblia. Diba? Kung walang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana ang responsable. Ang giangko na gani nila nga ang New Testament is ang Simbahang Katoliko mooy tawag ini nag-compile. And remember nga ang New Testament, ang mga writers niya ana puro mga Katoliko. Way Protestante, way sulpot ana nga mga writers sa New Testament. So kung ang writers sa New Testament mga Katoliko, buti pasabot gitagaan og otoridad sa Dios ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga mag-administer o magtawag ana mag-preserve or kining siya ang gipiyalan nga mao'y manalipod mag-preserve sa iyang gitawag og pulong. Mao nang gihimong gitawag og libro. So ang Old Testament nga sa Hudyo gipadayag sa Ginoong Dios, gikuha kini, gibalhin kini sa bag-ong katawan nga iya sa Dios or nga iya sa Dios nga mao ning Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, mao nang giusa gihimong Biblia. Okay, ang Biblia composed of Old and New Testament. So ang responsable nagpagawas niya na ang Iglesia Katolika. Ang responsable nga naghimo niya na ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Manang bisa pagkapila mo deny, ang moingon mo nga mas nauna ang tawag ini Biblia ka sa Simbahang Katolika, usa ka na kadakong bakak, dili pwede nga maguna ang libro kaysa gitawag og community nga gitukod sa Dios. Number 2, kanang moingon mo tagpulong magud sa Dios, ilaha bang itagaan og meaning ba nga bitaw nga meaning ba nga biniltuldo nga meaning nga sumala pa nila nga before daw ang Simbahang Katolika na daw ang Biblia kay before daw buhat ang kalibutan na daw ang pulong sa Dios. So mahitabo nga ang Ginoong Kristo nga pulong sa Dios sa Juan kapitulo 1 bersikulo 1 hangtod sa gitawag og 3 gihimo nilang Biblia. Giunsa man niya pagsabot ng balaang kasulatan? Kanang San Juan 1:1 og 1:2-3 nahimo ng tao, dili na libro. So giunsa man ninyo pag magunahuna ano? Giunsa man ninyo na pagkuhan, giunsa ninyo pag-interpret na nakasulat sa balaang kasulatan? Before anything else existed, kanang Word of God nga gisgutan sa balaang kasulatan refer na ang Kristo, dili na refer sa libro. So ang libro lang ang tawag ining gi-compile at the same time gi-administer sa Simbahang Katolika para Gitawag og tuohan sa mga Kristiyanong Katoliko nga mao ni ang sinulat nga pulong sa Dios. Kamo, igo naman mo nangopya. Nya okay lang kung tag nangopya mo, gatarong ninyo kopya unya gitudo ninyo tarong. Pero ang problema, gihimo ninyo ng basihan ug puhunan para makapanglinglang og tao.